Welcome to the Holy Word channel. We will broadcast daily Mass live. Please keep your soul quiet and fervent to start today's Mass. Don't forget to like the video and subscribe to the channel to receive notifications about daily Mass as soon as possible. May God bless you. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugmas sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw atong gihandom si San Cornelio nga Santo Papa ug si San Cipriano nga usa ka obispo mga martir. Arumandam kita sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinusol kita karon sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo ug nakalabas sa imong kaayo. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Pakitaag kugma ug kaloy kami nga nagababot sa kaluwasan. Kristo, O Kristo, kaloy kami. Kasing-kasing mahinulsulon, ayaw Ginoo isalikway. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan si San Cornelio ug San Cipriano nga mga makugihong magbalantay ug bantugang mga martir. Itugot nga pinaagi sa ilang pag-ampo, malig-on ug magmakanunayon unta kami sa pagtuo og makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niining mosunod nga mga pahimangno, dili ko kamo daygon. Kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigom, ingon nga simbahan, ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon, maayo nga magkabahin-bahin kamo, aron makita kinsa gayud ang matuod nga Kristohanon. Inigtigom ninyo ang inyong tuyo, dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo. Kay mag-iya-iyaman kamo, pagpangaon. Busa, ang uban dili mga busog,
samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong balay, diin makakaon ug makainom kamo? O palabihon ba ninyo ang pagpakaulaw sa simbahan sa Dios ug sa mga kabos? Unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini? Daygon ko ba kamo? Dili gayud. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian, mikuha siya sa pan. Unya, nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mga igsuon, inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo, paghinulatay kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, ang turno balik siya pag-usap. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usap. Sakripisyo halat wala kamuko, apan mga dungan nga inalianan ng sarag-sunod, ihatag mo kanako. Mga hinurot ug sunog, mga halad bayad sa sala, wala kamangitan. Unyami ingon ako, aniyami anhi ako. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usap. Diha sa linukot nga basahon gibutan alang kanako, ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, maoy akong kalipay, o kang imong balaudan ni asulod sa akong kasing-kasing. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usap. Di pahibalo ko ang imong katarong, diha sa magang pundok sa katawhan.
Ginoo. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Hangtod mo balik siya bagusa. Apan ang tanan nga nangita kanimo, magsadyang naon malimay diha kanimo. Og sila nga nahigugma sa imong kaluwasan mo igonon ta kanunay. Himayaon ang Ginoo. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Hangtod mo balik siya bagusa. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makasulti nining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Dito may usa ka Romanong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo. Og masakiton og himatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal may tungod kang Jesus, nagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kaniya nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Jesus og nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus ug pag-ingon, Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Nigiisip ko ang akong kaugalingon nga takus mo duol kanimo. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon, og mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa usa ka gahom sa labawng mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Naibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya og miingon sa mga tawo nga mikuyog kaniya, wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini, bisan gani sa Israel. Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo og ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Sumayong hapon kanatong tanan, no? Karon usang adlaw mao ang ikatulo o katapusan nga adlaw sa Triduum sa atong pagsaulog sa ika-800, no? 800 nga kasumaran sa stigmatization
ni San Francisco de Assis o ika-800 katuig sa pagdawat niya sa mga samad sa atong Ginoong Hesukristo samtang ang atong Ginoo nagbitay sa krus. No? Munang naa siya'y samad sa duha niya ka mga palad sa iyang kilid o sa iyahang mga tiil. No? Inagian sa lansang. No? Si San Francisco de Assis, siya ang una nga laiko. O di man gud siya pari, no? So laiko nga nakadawat sa maong mga samad sa atong Ginoo. Kaya ang unang pari nga nakadawat sa mga samad sa atong Ginoo mao man si Santo Padre Pio de Pietrelcina nga karon usang September 22 mao ang iyahang kapistahan. Og usa-usab siya ka membro sa dako kayong pamilya sa mga Franciscano. No? So Franciscan sa to si Santo Padre Pio sa Pietrelcina. Unya sad no, padayon usab nga nagnobina ang ato ang mga kaigsuonan nga mga lay ministers, no? Alang sa kapistahan silang patron si San Lorenzo Ruiz de Manila. So ato ang mga santos karon, ang usa ka santo papa nga si San Cornelius o usa ka obispo si San Cipriano. Kani si San Cipriano, obispo ni sa lugar dito sa Africa, kanang gitawag og Carthage. No? Nga sa atong modernong panahon karon, mauna ang gitawag og Tunisia or Tunis, no? Northern nga part sa Africa. Unsa may nahitabo aning duha ka buok nga mga martir karon, si San Cornelius o si San Cipriano. Nganong gidungan man sila? No? Gidungan man ilang kapistahan. Sa ilang panahon, ang kaning gituwag na tuog pagpangumpisal, ikausar gyud sa tibuok nimong kinabuhi, nimo madawat. Sa atong panahon karon, no? Natay mga First Friday nga confession or kumuduol mo sa pari, no? O matag tuig gani, no? Kinanglan mo confess gyud ta. Apan sa panahon ni ining atong mga martir karon, sa imong tibuok tuig, tibuok kinabuhi, ikausar gyud ka. Makakumpisal. O gani, ang mga tao sa una, kung magpabunyag sila nga dagko na sila kaayo. Nganuman, kay gusto man sila nga kung magpabunyag gani sila o kung mukumpisal gani sila, kinahanglang sigurado na gayud sila nga mag-usab sa ilang kinabuhi. Di ba parehas na to karon ba nga pag magpangumpisal, libak na sad, no? O panghilabot na sad sa kinabuhi sa uban, no? Chismis na sad. Dili sa unang panahon kay ikausar man ang bunyag. Ikausar sad ang confession. Kinahanglan mo confess kay kag magpabunyag, kinahanglan matured na jud ka o kinahanglan no return, no surrender na gyud. Tinuod na gyud nga mag-usab ka sa imong kinabuhi. Unya nahitabo nga naalagi, no, sa unang panahon, no, naamagyud na kanang gitawag og persecutions.
So naay mga Kristiyanos nga tungod sa persecution, no, mahadlok in taos lang mamatay, muna nga ilang gidinay si Kristo. No? Nabunyagan na sila, nakakonfess na sila, tungod sa persecution kay kung dili ka, no? Muingon nga wa kami tuo sa Ginoo. Patyon man ka. Muna nga napugos in town sila. Nga muingon wala mi mituo kang Kristo. Apan nahitabo usab nga nibalik o gusto silang mubalik sa pagka-Kristiyanos. Kung sa may nahitabo, gusto naman silang mubalik. Dawaton ba sila? Unya atong hinumduman, ikausara ra ba ka makakumpisal. So nato usa ka pari nga gitawag og Novatian mo ningalan sa pari. Ingon siya nga, dili na mo nako dawaton. Di na mo makakumpisal o balik. Kay ikausara gyud ang tawo makakumpisal sa tibuok niyang kinabuhi. Apan naa say usa ka pari nga no? Usa nila nga kalabang ni deny usab siya sa Ginoo. Usa ka pari gitawag siya og novatus. Apan gidawat siya. Bisag iyang gidinay ang Ginoo. Muna nga naay kontrobersiya kung sa man gyud dawaton o dili dawaton. Unya ikausara man jud kaha makakumpisal. Amo ni sila si San Cornelio o si San Cipriano ilang gidawat. Kaya nga naman ang business sa simbahan mauman ang pagpasaylo sa mga sala. Amo na ilang giingon ang business sa simbahan mao gayud ang pagpasaylo sa mga sala. Og didto nang sugod nga makakumpisal na sila, no? Bisan tuod, no, nga ikausara ka makakumpisal sa unang panahon sa tibok mong kinabuhi, karon pwede na kang makausab og pagpangumpisal. Amo na karon kita produkto ta niini, no? Produkto ta niining, no? Desisyon sa Santo Papa sa Roma, si San Cornelio o sa usa ka obispo dito sa Africa, si San Cipriano. San Cornelio o San Cipriano, iampo mo kami. Palihog manindo. Uban ang pagtuo nga sama kalig-on sa pagtuo sa kapitan sa Romanong kasundaluhan, mudangop kita sa Ginoo ug magampo alang sa mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Diyas ng pag-ingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mudawat sa tanang katawhan nga mga matuuhon man o dili magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nagdumala sa pangagamhanan mutagad sa matag tao uban ang hustisya ug kaangayan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga makakat-on kami sa pagsabot ug sa pagdawat kanila nga lahi sa among gituuhan, kaliwatan ug gikanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga idaran, mga nagmingaw ug mga masakiton, makadawat ug kahupayan sa Dios nung gugma, diha sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ngay mo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami.
Nga diha ni Kristo ang among mga kaigsuunang mihalina, makadangat ngadto sa gingharian sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Amahan, masaligon kami nga imong dunggo ng among mga pag-ampo. Kay kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Langit nun namong amahan, among igasa, hanggang Kristong kinabuhi, amiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaybanan, dawata imua nga among kaluwasan, dawata imua nga among kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhat o kinabuhi, nagihimo niyang halad ngan kanimo, mahiusang among buhat ug ang among kinabuhi, ingon ngang diyotayng tubig isagol sa bino, ingon ngang diyotayng tubig isagol sa bino. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunda sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ko paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong simbahan ug sa imong katawhan tungod sa makasakit sa imong mga martir, San Cornelio ug San Cipriano, des lang pagpasakit, makatabang unta, kanamo ang pagkamakanunayo nila diya sa ilang pagsalig kanimo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab ganimo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay madam. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa imong santos nga martir, San Cornelio ug San Cipriano, sa pagsunod sa mapanig-ingnan ni Kristo, mihalad silang kinabuhi aron sa paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imo mga saksi pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa ilang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, ang tud sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga na sa langit, pagdaygon ang imong nga ahalan. Moabot ka na mo ang imong gingharian, maduman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta paingon sa langit.
ang kalanon namo sa madagadlaw ihatag kanamo karong adlaw ug basaylua kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay inunoa luwasa kami sa mga dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimuman ang hingarian, ang danang gahom ug ang himaya, ahanggot sa kahangduran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusag. Ikaw nga buhyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tatong panag iniksunay pragdait manaakan ninyo. Kordero sa Dios nga nagawagdang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa galinaw. Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, bari ba munong lamang ug mamaayo ako. Alawa sa dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
sasabwag sa imo kalinaw ti indunay kasilag magpugas ang dako ug gugma diin dunay kasaypanan muhatag unta ako ug basahaylo diin dunay ka pakyasan magtisog unta ako sa tao diin dunay kangit-ngit magdalaon dako ug kahayag diin dunay kasubo magsibya unda ako o maya o Diyos nung magtutudlo itugot nga dili ako mangandoy nga upayon inuno ako ang mupay dili ako mangandoy nga samtod inuno ako mao ang mo sabot. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi nini mga sakramento nga mong gikalawat, liguna kami sa imong espiritu, aron makasaksi kami sa kamatayon sa kamatuoran sa Ebanghelyo, tungod sa panigingnan sa imong mga martir, nga si San Cornelio o si San Cipriano. Kini ang gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa kaminyoon ug sa banay. Labing makagagahom ug manluyong Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tawo aron makaambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban. Lalaki babayi sulim ning saad sila nagbinayloay. Gihatag mo si Jose ug Maria, San Luis ug Santa Zele Martin, sumbanan o sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinagis ng mga pangaliya, dasigang tanang mga minyo o banay. Kaluin taon ang katawhang Pilipino nga milangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod wala gisunod, sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasod maangin, batag balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipaygayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Tigunang panaghigugmaay sa mga managtiayon, himo ang ilang panaghiusa malipayon. Hulagway sa malungtarong kalipay, tali ni Kristo siyang simbahan, sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria ug Jose, Tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zele Martin, Iampo ninyo kami. palihog manindog alang sa anghelos. Ang anghel sa Ginoo mahipabalo kang Maria. Ug nanamgon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ninigan ako, sumala sa mong pulong. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Ug mipuyo siya uban ka nato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa Maria, inahan sa Dios. Aron mamahimo kaming takos sa mga saan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo, ibubo sa amo mga kasing-kasing. Aron kami nga pinagi sa pagpahibalo sa anghel, na sayo sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, madalangad to sa mamayaong pagkabanahaw. Kini ang gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa manog sana ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa giamon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Padayon gyapon kita nga namaligya og tikit alang sa tuang dinner for a cause, alang sa tong pagahimuon nga dako-dako nga pastoral center o kani mapalit sa tuang opisina o sa opisina sa atuang Caritas. Nagkantidad kani og 1,000 o 300 pesos. Ato kining tabangan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab ganin. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong daygon og pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.